Hello, hello mga kapobre. Today is 24, 2022. So, good morning, good morning kanyong tanan, Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. So, naa sa ta sa atong sa man di man agi ay sa pa ha. Hello guys, mao ni atong mga previews ha. Previous result today is 2 p.m. is 273. Code sa 273 is 658. Ang 5 p.m. 120. Diyot juta maigo sa dana. Si Piat lang. So, code 469. 470 is code 159. So kini 470 ang ako aning gipakuan sa akong amiga naghatag ani nako 409 perting digasa nigawa sa STL kini siya. So ari na punta sa sit A. So paminaw mo mayo kung asa mo magkuwag STL ha, mo istorya ra ko ninyo ha. Sige. Ari sa sit E. Sit ita. Sit E. Pero nakakuan ba yata, nakabugha sa ta, rambo lang siya. Ako ay pakita niyo niya tataod. Sa STL lagi, kasagaran gini akong numero STL. So mao nang sit E mga guys ha. Oh, screenshot ninyo ha. Okay? So, sa 9 p.m., diha mo kuha ha, 9 p.m. National, okay? National, sa 3D. 9 p.m. diha mo kuha. Kuha mo diya, bisag asa nga number. So, ari na punta sa sit B. Sit B is so STL ha, STL alas 2 p.m. STL diri mo kuha ha, STL. Diya mo kuha ha. O mauna siya. Diya mo kuha. Sa STL. Ari na sa sit C. Dalion lang ako ha, di lang sa tamag kung kuwag istorya ha, kay nga ulit na kay ko mga guys, gikan ko. Mga kapobre, gikan itaw ko nagtrabaho ng yawat, itaw ko kay muli ay manggugugod. Kung kahibaw pa lang ko unsay mo gawas nga number. Di na ako trabaho, di rin na lang ko focus. Di ba? Walay vlogger nga nakahibaw unsay result. So, karon kay mga guys, sit C. So, sit C ha, sit C. Ari mo kuha sa 9 p.m. sa STL. Diri mo kuha og sadto mo sa STL 9 p.m. adto mo kuha sa maintain. 3 days. Timan ninyo, hari na punta sa special old draw. Special old draw ha. Duha ra may ako kanambir ang special old draw. Okay. Sa 5 p.m. 3D, diri mo kuha special og sa akong pamintin ha. Diri mo kuha special og pamintin sa 5 p.m. Nya adto mo sa letter C sa 9 p.m. akong giingon ninyo ha. So ari na punta sa mintin. Mo ni giingon ako ninyo nga mintin kuan. Inyo yun siyang mintin og 3 days kay kasagaran bisa kong mintin mo gawas. So, mintin na sa taha. Aritas mintin 3 days. 9 p.m. ha, diya mo kuha ha, 9 p.m. 3D. Nya, og ang 9 p.m. sa STL diha mo kuha mintin. Special, diha mo kuha sa STL, 9 p.m. STL, Visayas, or kaya akong STL good tanan na Visayas, kaya akong number good
kuan ka ng steel jud siya, steel. So 10 p.m. congratulations 10 p.m. 10 p.m. congratulations at time 10:30 a.m. congratulations STL Mindanao Rumble 398 sa code. Tanawa ha ang code gawas jud no. Ang code sa niagi gahapon. Ang code sa ganihang araw kining adlawan ako nga vlog. So time 30 p.m. Congrad STL Visayas Rumble 109 sa Sit E. 109 ha. Sa Sit E. 109 congrats. Congrats sa Sit E. Sit E na siya. Sit E sa time 10:30. Time 10:30 Feb May 23 gahapon nigawas ang akong 105 perting ka target. Okay, STL sa Sit E. Congrats sa nakadaog sa STL ana. So mga guys, advance congratulations advance ninyo tanan og mao ta kong giingon ninyo og namati mo sa kong giingon nga adto mo kuha ariin mo kuha ha. Congratulations sa nakadaog ka sa sa Rumble sa code 398 og sa kanang previous na diha ganiha sa akong vlog. So advance congrats guide and probable only good luck win or loss. Okay? So mga guys, dini na ko kutob og salamat og mag-live ko ugma, malit ko og live ugma sa lucky number pero congratulations sa nakadaog sa 109 sa lucky number og sa 398 sa lucky number. Congratulations ninyo 470 kay balod jud ko dunay ni daog kay ako ba naghatag jud ana. So nahibalo jud kay labi ko listahan sa mga anang mga lucky number. So daghang salamat ninyo mga guys. Congratulations sa natungman sa lucky number today. So ako para salamat dako kog pasalamat sa akong lucky number nga kamo nakadaog sa tumo nakatabang ko ninyo mao gini ako sa inyo ha. Kay di man jud ko ninyo mga isagig barato. Ako man lang is kalipay nya. Bisag tagaan lang ko nyog like ug inyo i-view ang akong video. Usay ka nang mag-view ko ginagbay nga ako sa kasada. More ginay say akong gipangayo ninyo nga pinaagi lang diha. Kay di man ko mangayo ninyo barato ug makadaog mo. Ako lamang pasalamat ug kalipay nako. Mao akong pasabot ninyo ha. Salamat ug babay nyo tanan. Bye ayo have a good day. And congratulations sa ato karong adlaw. So sa akong giingon ninyo ha nga kung asa mo pakuhaon ako sunda kung unsa akong giingon ha kay mao man ako istorya sa akong partner. Okay, salamat buyer.